Straight to the point. Samtang sesyon kagahapon sa Senado, o wa mahigalay na hitabo nga paglahugay, apan duna mahigalay mga pagpabuhagay. Wa inday ken way lahugay, apan dunay mga pagpabuhagay sa ilang mga gibati dito sa Senate. Pag mga speeches mahigala, ila mga kaigalaan nga giigo mga kaigalaan si Senator Vicente Soto, ang Senate President, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kaya naunsa ba ning kalakiha mahigala, no? Atong bantayanan sa ni unsa ba gyud direksyon nga klaro. Kay doon na may mga punto tong ubang mga senador. Ngano nga kung ang witness, ang gisgutan sa witness inday ken mao ang mga congressmen, murag wa man matandog lang, okay man lang. Pero ang witness nga ang gisgutan mga senador, tandog man kayo. Unya matod pa nga mismo ang Senate President, mas gusto man nga iyang ipindaw na niya mga tao, lahi man diri sa lower house nga nanganlan mahigala Saldico, nanganlan makaigalaan si Martin Romualdez, pero wa may nahitabo ligon man kayo. Manang miingon mahigala si Jinggoy Estrada gahapon sa sesyon o si Joel Villanueva nga mismo sa atong kaugalingong balay di ta madipinsahan, medyo lain kay paminahon. Andito sa lower house, pag na-mention angan mahigalas congressman, okay lang. Pero kung ma-mention angan sa senador, muragi man okay. Straight to the point. O ni mga higalay tanawon ni ron. Pero kung doon na yun mga higalay tulubagon, bisag kinsa pa na, mas senador o congressman, naangay yun ang imbisigaron. Pero mura man ang tinabunay mga higala diri sa may lower house, murag nawa man lang. Ato ning tagag pagtagad ron mga kaigsunan, kay padayon mang daw gamahanan kayo si Romualdez. O ngani, sa kinini ang custody mahigala ni Engineer Bryce Hernandez, karon gibalik na mahigala sa Senate. Pero ang ilang gilalisan kagahapon nga kinahanglan nga dunay decision kini sa Senado, dunay decision sa plenary. Straight to the point. Dili kay dunay decision mahigala sa Blue Ribbon Committee, dunay decision sa plenary. Ang mga senador nagbutuhay, mga sukit tigpaminaw, unya usalang katawag ni Speaker Romualdez, okay na dayon ang Senate President. Naunsa man ang dungog sa Senado anang kalakiha nga mawa ang iyang pagka-independent mga kagalaan, kay usalang katawag ni Romualdez, okay man di ay. Mura mag under the dictate sila mahigalang Romualdez. Unya kung tan-aon si Romualdez ra ba angay pong imbisigaron, laliman ka mahigala ang mga sad-an matod pa sa aligasyon ni ining flood control project, kay sila may responsable sa pagpahigayon o mga insertions diha sa budget. Mao na mahinoy mo mando mga sukit tigpabinaw. Straight to the So point. tagaan tanig pagtagad lumutaga mga kaigalaan, no? Sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Jinggoy Estrada unang mikisi-kisi, matod niya willing siya magpa-lie detector test. Kauban ni Engineer Hernandez aron mahibaw-an ang tinuod. Ikaduha kagahapong adlaw ni hagit si Senator Jinggoy Estrada og willing siya ingipabutang sa record nga andam siyang mo sign og waiver sa bank secrecy law. Straight to the point. Samtang si Joel Villanueva sa iyang bahin sad ni himakak, matod pa nga kadtong screenshot sa cellphone, di man ito screenshot inday ken. Ipicturan man na ni kuno cellphone na to. Matod niya usa ka butang-butang, matod pa. Og mismo mahigala si Satanas, dili kuno mo dawat adto maong script ni Hernandez. Ay gibutang dito mahigala sa iyang pasangil nga ngadto magbinayranay sa simbahan sa Jesus is Lord, no? Sa simbahan ng Joel Villanueva. Sa grabe naman pod kalahap ng maong aligasyon. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala, pero kung doon ay resibo da imbisigaron yun na, no? Pero nga nung munagwa man matandog si Romualdez o si Saldico, kato mga congressmen nga gipanghinganlan, so mo ni ang tagantag pagtagad mahigala, no? Unya gahapong adlaw managingon unsa may direksyon gyud ni ining maong investigations. Sa mga direksyon ato ni tagag pagtagad mga kahigalaan, no? Unya kinini ang diri sa executive department, si Presidente Bongbong Marcos Jr. ni pasalig na kay kinahanglan jud nga matandog ang presidente ani day, medyo murag ibutang ta iya gyud timbang-timbangon og mayo kay daghan na ba mahigalay ng gawas karon sa kalsada kay morali na. Straight to the point. Liman ka na mga kahigalang, pila gud ka billion, 545 billion kwarta sa katawhan. Grabe na. Distributed mahigala all over the country, nga dunay problema sa flood control. Unsa man nimo na ron?
So ang nanggawas na karon, lain-lain nga mga grupo nanggawas na sa kalsada kay nipadayag na sa ilang kasuko, kasagmuyo sa administrasyon mahigalang Marcos. Straight to the point. Unsa man ang hitabuang ano man nga grabe ang korupsyon karon ni ining iyang administrasyon. Straight to the point. So muna mahigala nga si Presidente BBM ni pasalig nga dili kuno ni ining iyang gitukod na nga Independent Commission. Iyan na itong gipanghinganlan mahigalang Independent Commission for Infrastructure. Og ni pasalig nga dili makalingkawas ang iyang paryente nga si Speaker Martin Romualdez. Og uban pang mga kalyado ini subay sa nagpadayon nga investigasyon sa Nomanuso nga flood control project. Straight to the point. Kinahanglan gyud kay kung gusto ka credible ng imong investigation, ligsan ang angay ligsan. Karon may gala na naman, kompleto naman ang nag-compose ni ining Independent Commission on Independent Commission for Infrastructure Lekin, ICI, kompleto na. Duha ka mga justices sa Supreme Court, usa ka accountant gikan sa SGB, og ingon sab gihimong advisor si Baguio City Mayor Benji Magalong. Straight to the point. So karon kung aron mahimo mga higalag gusto gyud ka credible ang investigation. Kung isugod mahigala sa kang Duterte nga time, o di biit. O isugod sa kang Pinoy nga time, sige. So mapatawag gid ini mahigala si Mark Villar sa panahon ni Duterte kay iya man ang DPWH. Para maklaro gyud na ka-explain sa si Mark Villar sa iyang bahin. Pero di pud mahimo nga kalimtan kining present administration kay para maklaro ba? Kasama ni Vicente Soto, ingon ba si Vicente Soto? Ngano wa man i-appeal ang 2016 to 2022? Gusto gyud ni Tito Soto kana gyud nga tuig nga Duterte gyud. Okay ra, kan Duterte imbestigar. Pero i-appeal ning kang Marcos di mahimo og dili i-appeal ni. Kay si Tito Soto remember nga karong tuiga 2025 ang pinaka bastos nga budget sa history sa Pilipinas. Straight to the point. So kung dili nimo apilon karon nga administrasyon, maklaro kayo nga dunay pabor-pabor pamulitika dahil gihapon ning dagana. Straight to the point. Kay ang direksyon na ba sa House of Representatives si Duterte mo ilang dutan. Gusto sila maigalang makalingkawas sa sila ilang i-shift na maadto na sa politika ni. Unsa may direksyon sa Senate. So aton tagag benefits of the doubt selection. Kay si Tito Soto gusto man siya nga 2016 to 2022. Okay ra na, way problema. Imbestigara diha, pero di mahimog dili mapiling kang Marcos. Straight to the Kay point. grabe ang flood control projects sa panalitan ni sa Sugbo Indekin. 2022 to 2025 man na nga doon 26 billion. Nga gibubo sa flood control project. Straight to the point. Alang-alang man mahigala og imong likayana, especially karon. Bisag kinsa nga accountant yung pangutanon. Karon 2025 budget ang pinakabastos nga budget sa history sa Pilipinas. Straight to the point. Unya, karon nga budget nga pinakabastos, daghang mga insertions to saldi kon larga nag-Amerika. Di ni mo i-appeal? Ayaw kong ina nga ngadto itipas-tipas nato ni ato investigasyon. Straight to the So point. ato ni tagag pagtagado nga buntaga mahigala. Og karon na bang September 21 daghay manggawas kay Morali na. Manawagan mahigala ining ipapreso gini mga involved ining flood control project. Straight to the point. So si Marcos, karuhon niya na nga kinahanglan credible kining iyang investigation. Straight to the point. Otherwise, makaingon ang mga tao nga mura ning investigasyon na og panggukod na sa politika. Pero ang lisod, anak, maklaro manggod kayo mga kaigalaan. Kung imo gukuron, may gala, ipunting nimo sa mga Duterte. Okay na, puntinga. Hindi di mapil ang Marcos, maklaro kayo. Maklaro kayo kay ang grabe nga pagbubo sa flood control projects ni aman sa year 2022 to 2025 ang 545 billion na to iga. Straight to the point. Ang Cebu landaan kanadeng Malabuyok karon man ang tuiga day Marcos administration man ang Malabuyok daghang kay project dito gitaguan sa Malabuyok. Ato ni tagag pagtagad ron mahigala. Kadaghan sa problematic ayog baha-baha pero tuag sa Malabuyok gi butang ang daghang projects. Ato ni tagag pagtagad ron buntagas atong uban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Unya napay lain dakin ay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Dunay revelasyon batok ni Kongresista Saldico. Matod ni Laurel, gipresyur siya ni Ko nga mag-issue og fish import permit sa mga kumpanya nga iyang giendorso apil ang ZC Victory Fishing Corporation. Straight to the point. Apan matod ni Laurel, wa siya musugot ni ini. Straight to the point. Kuyaw ni mga kaigalaan kining revelation karon sa DA Secretary.
Inana kagamhanan to Saldico, nya ngano di man siya mapatawag, nganong mura man og untouchable. Ha? Siya man mahigala kanang tanan congressman diha kay bao man. Unsay responsibility ni Saldico isip pa chairman sa Committee on Appropriation niadtong pagpasar sa 2025 budget. Ngano nga maglisod man sila mga higala og patawag ni Saldico. Daghan na siyak anang revelation karon ni DA Secretary Laurel. Daghan na siyak, ha? Saldico gihapon mahigala mo gitumbok. Straight to the point. Ngano man, the names that cannot be mentioned, ang kang Saldico o kang Romualdez na mention na, apan murag magkuha lang. Ano man ang hitabua? Munang nipalag mahigala si Jinggoy kagahapon, willing siya mo pala detector test, willing siya mo sign og waiver sa bank secrecy law, kay ngano man nga kung senador may mamention, grabe man kaayo. Unsa man ning klasiha. Pero og ang speaker may mamention og ang Saldico may mamention og ubang pa mga congressmen, murag wa man lay tanatandog. Straight to the point. Apan kuyaw sa tong speech may galang Alan Peter Cayetano gahapon day. Nga matod pang Alan Peter kana day ang Senate President mga kagalaan kanang Senate Presidency gi-offer na nga tong Alan Peter Cayetano. Apan dunay mga kondisyones mga sukin tigpaminaw. Mo nang niingon sa kay bao ko nga dunay mga papel sa din taon. Dunay mga papel sad nga buot i-comply si Senator Vic Soto nining nga pagdawat karon as Senate President. Straight to the point. Posible usa ini day mo nang dali siyang tawagan lang sa speaker, okay na dayon. atong analyze ha ang speech may galang Alan Peter Cayetano makaingon kay gyud nga do na day mga kondisyones deken. Ikaw mo himong Senate President pero buhatan ni. Straight to the point. At pagtagad robutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang punto kagahapon sa minority kining mga senador mahigala nga siyam ang ila karong pango si Alan Peter Cayetano mao nga og dunay desisyon sa Senado, dunay desisyon mahigala nga gibutuhan sa plenary, kinahanglan nga i-follow kana nga maong desisyon kay act of the Senate na daykin. Dili pwede nga nay mo tawag lang usa ka tawo unya matuman na dayon tanan. Medyo kiko nga paminahon, kiko nga tan-aon ang Senado anang kalakihan. Straight to the point. Nawa ang pagka-equal co-equal power mahigala sa duha ka chamber sa Senate o sa House of Representatives kung maaho na. Ang mudikta pa mahigalan taga lower house, mudikta sa taga upper house. Medyo makiko tanahon ang Senate. Kaya mention man yun ni Tito Soto mahigala nga gitawgan sang speaker. Kailangan mag-give in tayo ni speaker. Ano na yun anak man? Sa ato pa na under ang Senate karon sa lower house? Straight to the point. Usa katawag lang? Unya, moto katong gilalisa nila about na to ni Engineer Bryce Hernandez. Kay kini magong legal custody o physical custody, importante mo kayo na. Kay sa actual mga higala nga practice, kanang legal custody, meaning under siya sa legal custody sa Senate, kay mao man mahigalay nag-contempt niya. Pero ang physical custody, importante sab. Kay kung unsay may tabo ni Bryce Hernandez, asa siya dadunday, ang manubag ang Senate, kaya anaaman na ninyo. Yan, labaw sa tanan, kung ang legal custody na sa Senate, kay ilan na mahigalang witness, gihulaman lang sa House, unya mingon ng House, kami magbuot asa siya ibutang, or si Hernandez may magbuot asa siya ibutang, delikado magod kay kining kinamangay, rabaan na ba ning mga politiko kinamangay. Muna'y concern nila ni Senator Bato, nga kung asa siya ibutang, mas may nagdi sa Senate para masiguro na to nga dili kamangon o uban, nga mahunghungan dito nga mauni isulti, mauni andi isulti. Muna nga inanala na kasimple mahigala ang custody, murag ngano maglalis sa custody. Ang tinuod mga sukit tigpaminaw, maglalis custody, legal custody o physical custody, kay importante hain dapit. Asa gibutang physically ang witness, importante kayo kay bisig kinsa makahunghong dito. Kaya ang House of Representatives na ba mahigala, gisulti ba ng Colonel Grijaldo day, nga adto siya mahigalang abante, o katong usa ka congressman, nga mauni ang ipasulti, mauni ang di ipasulti. Straight to the point. Imong tudloan ang witness. So manay concern sa Senate.
Basig tudluan ng witness sa moingon tong witness noon nga kanang tanan membro sa minority pulos na dunay problema sa flood control. So man importante ang physical custody kay bisag kinsa lay mo adto. Unya wagos sa masayo day kay bilang na ang presence sa sergeant at arms sa Senate wagod. So gibiyaan sa dito kisama iyang gikaistorya dito. Importante man na kay kana kun mahigalang inana og dunay makahunghong dito kay. Unya dunay makahunghong nga ila mig i-appeal dia ha. Nya karon ang hitabo didto siya sa Pasay City Jail. Kay wa naman di naman iuli sa Senate. Di nag-motion sila, nagbutuhay sila nga adto na nang i-commit sa Pasay City Jail ndeken. So kana act of Senate. Act of the Senate ngan misulti sila okay. Di makaibalik din nato kita may dunay legal custody. Ang physical custody adto maka sa PNP custodial center ilang ipabalhin sa Pasay City Jail. Okay nagkasnabot ang Senado. Pagbalhin sa Pasay City Jail, gahapon ibalik man sa Senate eh. Kay ang iyang gisulti doon na kuno say renewed faith in the Senate, kay bag-o na kuno ang leadership. So naana sa Senate ron, under custody, legal custody, and physical custody, naana sa Senate. Di ni palag po na minority day nga no magbutbuot man lang mag-inyo nga ato man ang gibutuhan dire. Mahimong dadon na sa Senate, pero magbutuhay na po tagbalik. O unsa ba gyud? Doon usa ka tawo lang may tawag-tawag, okay naman, mura man tag-under the dictate ani sa usa ka tawo. Straight to the point. Ang problema ini mga kaigalaan, under ka sa sulti, under ka sa dictate ining taong mao dapat imbisigahon. Unya nga nung moingon man ka nga renewed faith in the Senate, nga ni anang September 8, si Vicente Soto naman mo Senate President. Straight to the point. Mabitaw sa may gitawgan ni Speaker. So medyo wa magka kwantong kagahapon nga kuan mga kagalaan medyo na naipit gamay si Vicente Soto mahigala. O katong iya mga interviews nga doon na sa gipangbuhian pod nga mga statements mura man kay imong giguba nga tong kaugalingong Senate. Ikaw mo oy kuan Senate President. No? Pero man ang ingon sa Alan Peter Cayetano nga nahibaw ta doon na po sa iyang kaugalingong role siguro nga iya pod nga gi-play ani karon nga mo nang nahimo sang Senate President. Kay mitugan si Alan Peter kana nga posisyon gi-offer man aniya. Di lang niya kaya ang mga kondisyones. Adios, nang gawas naman ni mahigala ning maong mga straight to the point. Nang gawas naman ni atong pinaw na si Alan Peter Cayetano mahigala kay daghan patag atong kono to. Kabaw ko nakapaminaw siguro mo kagahapon, taas mo to ilang session ako lang ning gi tan-aw asa dapit ang pinaka-importante. Ako ipabati aron nga ma-analyze na to. O kato nagkabati na, nakakita na ni nga mong speech, okay lang. Ba't kining akong ibalik aron nga atong ma-analyze, ato mahigalang ma-analyze umayo ni iyang gipanulti. Okay, go dong. Names. Opinion. I agree with you, Mr. Senate President. Dapat hindi dapat hindi tinatamaan. Nabanggit nyo, devious. Devious. Ibig sabihin, makademonyo. Yung plot na magkakaroon ng bagong Senate President. Unang-una, ang nagbanggit na mag-ingat sa coup ay kasama nyo sa majority nung Thursday dito, hindi kami sa minority. Pangalawa, 2007 pa ako nandito sa Senado, wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Okay, freeze. So ang gingon niya nga devious kayo indekin kanang magpuli na pod og laing Senate President. Pero kinsa may nag-leak ana, kinsa may nag-istorya ana. Kauban naman ni Vicente Soto, si Lacson may nag-istorya day. Nga malagmit do na mahigalay another kudita ani. O di mo tarong si Vicente Soto kay kanang 15 ang majority, 9 mahigala ang minority, gamay kay na. Gamay kay na nga biya. Nganong gamay nga biya, gamay nga shift. Kay kung si Peter may mudagat presidente sa Senate, ang si Pia Daan kung mabila niya igsuon. So napo na. Kinahanglan lang tulo. Kay doon na, simple majority man ang voting. O makakuha kag 13 votes, daog na ka as Senate President. Kay simple majority man, simple majority 50%. 50 plus 1. Muna, 50% plus 1. So, pila may 50% ano 24 senators, 12. O makakuha kag 13, daog na ka. So, very slim ang
numbers. So si Lacson may niingon ana. Mo nagingon ni Alan Peter nga og makademonyo na wala man na, dili man na nga istorya gikan sa minority. Gikan man na sa inyong kampo, O matod pa niya dugay na sang senador, why usa din nga di gusto mahimong Senate President. Beato paminaw tiwas dong. Sige dong. Pangalawa, 2007 pa ako nandito sa Senado. Wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Si Coco Pimentel, tuwan-tuwa sa magiging minority, pero gusto niya maging majority at gusto niya maging Senate President. Sa 24 sa atin dito, baka si Lito Lapid lang ang ayaw maging Senate President. Pero baka gusto mo rin. Baka gusto mo rin. Pwede rin. Pwede rin. So, 3 na lang kailangan natin, Supremo. 9 na kami, pang 10 ka, 3 na lang, 13, Supremo. Okay. What's my point, Mr. President? Hindi po kami ang nagsabing may plot. Alam niyo po kung nabasa ko to sa Facebook, napakaganda. Sabi niya, what is the difference between stupidity and intelligence? Sabi niya, ang intelligence may hangganan. Tama nga naman, wala naman hangganan ng stupidity, di ba? So tanong ko sa inyo, mga kasama ko, sa minority man majority, sinong tanga na magkuku tapos i-announce tapos ilalagay sa Facebook na may numero na sila? Di ba? Wala naman magkuku tapos i-announce tapos sasabihin na meron. Siyempre lahat tayo may supporter, kinikilig yun. O ilabas natin bukas na si JB Ejercito ang magiging Senate President, kikiligin po ang mga supporter ni JB Ejercito. Ilagay po natin na si Jingoy Estrada, kikiligin supporter niya, magagalit naman yung galit sa kanya. So, we respect the majority and your prerogatives, Mr. President, di ba? Wala akong kinausap na senador over the weekend. In fact, nahiya ako sa minority because ang paalam ko sa kanila, minority leader. Di ba? But I can tell you straight in everyone's faces with all humility, dahil alam nyo to, you offered me the Senate presidency in 2016. Pero ang kasama doon ay magiging Justice Committee si Leila de Lima na alam kong ang tanging pakay ay tanggalin si Duterte, plus other committees that I did not agree with. That was the cost. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. So, I lost it. Napunta kay Coco Pimentel and it was good for the country. Panay Mindanao. But yun yung cost. It was offered to me again last month. But sabi ko, hindi ko kayang saksakin sa likod. Kahit sa harap, hindi ko kayang saksakin si Chis Escudero. So humanap ng ibang kandidato. And I think, at this time, Senator Soto has a role to play. And he is Senate President. Diba? So if and when it is offered to me, it will be in terms that I can pay the cost. Kasi lahat yan may cost eh. Ang hirap maging independent po ngayon. Bawat galaw natin, ituloy natin yung hearing, may galit kasi may independent commission na. Huwag natin ituloy ang hearing, parang may pinagtatakpan tayo. That's why I'm glad that the Senator Lacson said, tuloy yung hearing. Let's focus, may mastermind dito. Yung mastermind ang kailangan mabunyag. Bakit? Kasi kung hindi uulitin. Pangalawa po, may kultura, naging madali sa mastermind. Okay, freeze. Kasi, so, tiyan mo na ha, doon ay cost day. Kanang pagka-Senate President. Gi-offer ni Alan Peter Cayetano 2016, ikaw may himong Senate President. Pero mo lagi na, nga si Leila de Lima mo himuong mo na. Kasabot siya nga ang target si Duterte sad. Dili niya kaya. Last month, gi-offeran siya mauna. Pulihan si Chis Escudero, di niya kaya. Nga saksakin si Chis Escudero. O di niya kaya nga bayaran ang cost. Mga kondisyones o guban pa di niya kaya. So nangitaglain. Mo na yung siya nga kini si Soto na ano siya iyang bayronon din napita. Atong tagapagtagad ha. Onya ang Congress kagahapon, particularly ang lower house of Congress, giralihan mga higala. Daghaning man nagrally,
Daghan-daghan ni mga nanggawas karon ha. Nagpakabana na mga kaigsunan. Kay kini nga isyo dili man lang ni isyo mahigala nga usa lang ka sektor, ang tanang sektor na apektaran ini. O bisag asa mga lugar sa nasod mga higala. Mao ni nagka-problema ani karon. Ato tagad pagtagad kani aning rally mahigala sa House of Representatives kagabi ato kunong i-check sa dong mo ni no nay audio ani. Nagmarcha mga tao. Oh. Nagmarcha pa dong sa House of Representatives. Nga doon ay mga pulis, no, nga naa nagatang. Diya mahigala na daog flag. Nagdag mga ligid sa truck. Oh, gitapok ng mga ligid sa truck. Dito ni sa House of Representatives, mga sukit ni Paminaw, pulwida. Oho. Muna yung ilagay mo. May masa! Oh, hinay-hinay lang, walay masakitan ha, niining maong rally. Gitapok ni mga ligid mga kaigilaan sa kasuko ng iskatawhan gumikan sa grabing korupsyon. Unya ang House of Representatives kina mga congressmen. Murag wa lang matandog ang House of Representatives. Kuyawa ini kalakiha mga higala. Sumoni. Ang rally nga lang gihimo kagabi wa pay labot sa September 21. Nadaghan na nagplano nga manggawas o manggirali mga sukit ni Paminaw. Protect the people! Protect the people! Protect the people! Protect the people! Nanay mga pulis yung nagdamay ka lang mga taming. Mahal namin ito! Mahal namin ang servisyo! Galit na ang mamamayang Pilipino! Galit na! Agaw kayo! Protect the people! Protect the So ang angay ralihan kining House of Representatives gyud, no? Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Hala, ito na, chanting na. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Ano ni? Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. O na ni mahigalang ilang mga chanting dito. Straight to the point. Now, mahigala ko magrally god. Sakto na ilang mga kanta na karon kay Martin magnanakaw. Ilan na ng mga chanting dito ha? Ngano man tungod kay ang House of Representatives, ngano man mula magwa may natandog nila indekin? Ha? Ang sa Senate mahigala paspas kayo ang mga changes. Pero ang sa House of Representatives wa lang. Muna nga medyo dai mga natingala ni unsa magi direksyon ani ron, ha? Unsa magi direksyon ani? Nganong ani man andagan? Mura man mga higala og labi pa karon gisulti ni Alan Peter Cayetano nga do na dai kana daing pagka Senate President gi-offer na niya indekin. O niya dili niya kaya mahigala ang mga kondisyones. Tiya mo na. So kinsa may nag-offer ani? Medyo gamahanan kayo ang House of Representatives karon. Kanya kung aton tan-awon under the Constitution, under Article 6, sila mga higala maoy nag-plastar anang budget diha. O dunay insertions na nila diha mga higala. In fact, kana mga congressmen na hibaw na sila unsay role, unsay papel ni anang saldi ko diha. Wa gabae. Ngano karon nga tuan sa Amerika mga sukit tig paminaw? Ha? Onya, si Martin Romualdez isip leader mahigala anang House of Representatives. Muna nga kining ilang rally diha ni sa House mga kagilaan. Na atong balikan kadalibe, atong paminawon sang audio dong. Ini maong rally kagabi ini mga sukit tig paminaw daghana kay kagahapon mga estudyante nang gawas naman, ha? Ni pakabana na mahigala, no? Ni ining maong sitwasyon karon. Sige kuno dong, asa man to dong? Kini audio daw, audio. Ni ay mga pulis. Martin magnanakaw.
Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Kasabot ng mga tao, Ginoo. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Martin magnanakaw. Sumone ang chanting na yung mga pulis, mga kagilaan. Okay, nagdasa mga ligid. Ilan ang sunugon siguro ng mga ligira, mga higala, pero na may mga pulis, na may mga presensya sa kapulisan. So ang gitarget ang House of Representatives na gyud. Sige na ang mga hilihok protesta, mga kaigalaan. Martin, amoy putok! Bantayan Diyos mga pulis ang Congress karon, ang House of Representatives in particular. Natuwa dito ang rally mga higalagi pahigayon. Huwag nyo na po ipagtanggol yan si Martin! Nakasabot ang mga tao kinsa ang rallyhan. Nahibaw na sila kinsa ang rallyhan. O kinsay pinagkagamahanan mga higala nga tao ron. Mura maglupig pagahom sa BBM hinuon ni Martin ron. Mao ni ang sitwasyon mga higala dito sa House of Representatives. Sukad pa kagahapon, adlawan pa hangtod pagkagabi. Nga doon na mga higala inaani nga nahitabo. Saba kayo. Natong adlang Domingo sad, doon na po yung mga nagrally dito sa Plaza Independencia, di sa ato. Moni ang rally nga gipahigayon dito sa kauluhan ni, particularly sa House of Representatives. Dito sa ato, doon na po yung nagrally sa Plaza Independencia, mga kagilaan natong Domingo o kagahapon. Kawawa yung mga pulis, lagi na lang sila yung doon sa Isod ng kalakiha mga higala. sila din. Niabot na sa international mahigala nga community. Ayun ay para sa mga nagpapahirap sa ating bansa. Yan. Nanggirali na, may mga batanon nanggirali. So bantayan lang yun, mahigala nga dili bayolente kini mong rally. Kaya mga tao na suko na yun, pila ka bilyon ang kwarta nga gilustay. Gusik-gusikan ining maong mga tao nga mga kurakot. Samtang ang mga katawhan nag-ilaid sa kalisod. Ang gawas na may gala, kasabot na. Kinsay ang targeton iniron. Yan, ang gibaw na ni mga tao, nagdag mga karton. Ilang giproteksyonan mga pulis, ang gidala mahigala mga taming. Karapatan namin yun, sir. Kasi hindi alis ng pagka-speaker. Magnanakaw! Martin magnanakaw! Makaw si Martin! Martin magnanakaw! Nahanap ko yung ano? So gitarget nila ron ang House of Representatives na mga higala. Ay, may viewers na. Kini mga pulis nagdag mga riot shield. Pagproteher mga higala sa House of Representatives. Dapat pumunta na kayo. Dapat lahat ng mga tao pumunta na rito eh. Sa TikTok ka nag-live. Mag-live. So lobat na ako. Naku po, So daghan karon kay na may mga mag-live sa Girondekin. lobat na ako. Batayan na ni hantod sa September 21. Batayan na ni mahigala ang anniversary sa martial law. Giralihan ang House of Representatives kagabi.
Wag muna, wag muna. Oy, ala, nasugod na pamato. Ayay. Tana, isa na sa mga shield. Ni ay mga init yung mga ulo sa gilid. Namato nagsugod. Ako ba mga pulis? Oh. Binabato na ng kamatis yung House of Representatives. Gibato, kamatis di ang gigamit pagbato. Gibato o kamatis. Nagiliparan na yung mga kamatis, binabato na. Kamatis lang ha, walay bato gyud nga bato. Kaya delikado kayo. Basing mga igo na mga way labot kana mga pulis ang inabuhi na po na sila. May nga na mga riot police ni amin diri kay dimanduan na sad mi. Kana sugod ang bato. Mga kamatis. Grabiha mga kaigalaan, no? Ang kasuko sa katawhan. Ni isa na ang kasuko. Gumikan na ni sitwasyon na daghang mga pobre. Daghan may galang ng gibanig lag karton. Ang uban mahigalang mga nagapahimo sa flood control project. Ikaon-kaon lang nila ng kwan. Tagpila ka 1,000. 800,000 ang uban pa. Grabiha eh. Grabiha, sumuna ni ang nagrally. Naghanap ka ng bumbero. Samtang daghan ang mga pobre, ang uban mahigala, hala, ikaon-kaon lang. Tag 700,000 o sa kakananan, ngilingiga mga tawhana. Mao ni ang kasuko sa mga tao dito sa kauluhan, mga sukitig paminaw. Namato na sa mga kwan, mga kamatis ang gigamit sa pagpamato. Martin magnanakaw kuno mga sukitig paminaw. Okay, free sa gamay dong, free sa gamay. Kini mga higala rally ngadto sa House of Representatives. Kaigo na sa kinsay target ha. Nga dili ba ingon niya mag-rally ka bisag asa lang. Kini kibaw sa kinsay ang targeton sa rally. Ha? Ang uban mag-rally ngadto sa DPWH. O kasabot sila asa dapit. Nga naman kining House of Representatives, sila mga higala maoy kanana ang dunay exclusive power niya ng paghimay-may mga higala sa budget. So, maglimong-limong patay ning kalakiha karon. Kung nagiingon sa mga congressman, lang tubit yan, kumura man tayo ning kalakiha o nagbulag-bulagan ang dagana. Kay bawa man tagkinsay sadaan. Straight to the point. Sa mga nahitabo ang mga kaigsunan, no? Pero imong i-compare ang rally na to sa Pilipinas, dili pa ni mao sa rally dito sa gawa sa nasod, mas grabe itong ilan itong rally mga higala. Ako lang sa ikumparar ha, una tang balik, ani ato ni balikan kining maong rally gahapon dong, gabi kagahapon o kagabi di pa ni mao. Sa September 21, lahi pa na. But ang dito sa gawa sa nasod, may gala ka ng Nepal, grabihas lang rally, oy. Kani Nepal, oh, grabihan ning kuana, oy. Bayulintin sa kay na ni say kuandong, nay audio ni. Kani grabiha, oy. Oh. Grabihan nilang rally dito. Suko sila ang Gen Z na ni. Mga batanon naglagot mahigala sa ilang gobyerno. Kuyaw na po ni ila. Ipangsunog ang mga kunoy. Kuyawa. Ang ilang mga government offices day, kuyaw na yung ilang himo dos Nepal. Mas kuyaw ng ila. Dapay usay. Ang ilang ipadagandagan sa sapa. Grabihan ni mga tawhan na mas grabe sila, no? Oh. Ako lang ikumparar ni mahigala mga rally, ha? O unsa ka ngilngig ka sa dito? Niresign na ang ilang giralihan nga official dito. Ilan nang ipadagandagan sa suba ning kuana. Mo ni mahigala ang dito sa Nepal, kuyaw ning ilang mga gipanghimo dito mga sukitig paminaw. Lahi ning ilang rally dito, grabiha oy. Dila pod kuan siguro nang bayulinti na pod kaayo, no? Ang dinhi sa Pilipinas ug magmagahi gyud sa kuan og video baga gyud og naong mahigala, dapat mo resign na lang gyud. Kay lisod man kaayo mga kaigalaan nga
Moabot gyud punto nga suko gyud mga tao kay daghan gud ang gigutom. Ano nga ani man. Kani og grabiha nagamit na mas lagwan gud. Ang sa ato katong ipangtapok nga ligid sugod na to. No? Og mo ni mahigala ang sa Nepal. Grabe-grabe sa mahimog rally dito mga sukit paminaw. Nani say audio pa dong? Be ako to. Oh. Okay. Mo ni nahitabo dito mga sukit paminaw. Sa Nepal ni mga higala nga ilang gilalihan, no? Ang mga zinsi na, kini mga batanon, mao na mahigalay nagrally. Oh. Ilang gigamit mahigala nationwide ban sa social media platform sa ilang nasod mangod nya dunay corruption. Kini kapihan. Kini lahi ni sa mga sinultian dito pero mo ni ilang rally dito, grabe ha. Mas grabe sa mohimog rally dito sa ilang nasod. Okay, so display of wealth pagyod mga higala suko sila sa ilang mga public officials, mismanagement sa public funds. Pero sa ato display of wealth dahil mga congressman mga ngilngig kay mga kuan sama tong kang atay di matay. Ang ay kasuko sa mga tao sad pero ang ako lang nga kanang magrally kaniyo gipangsunog lang mga kuan go do. Ngilngigaw no? Kuyaw kay sila mas grabe ilang rally dito. Ang ato dili katong bahay ni congressman atay di ngilngiga sa day no? So inana ang ila dito suko gyud sila atong ipadayon ha gamay lang ato nang ginalisar may galaon sa ilang pamaagi Indonesia sa do grabe sad naunsa naman ning kalaki haron ang zinzi dili sa ato may gala kato gipangtapok ang mga ligid mao na to padung na to sunog mga sukitig paminaw. Straight to the point. Now ang atong rally sa ato akong gikumparar sa rally sa Indonesia o rally mahigala sa Nepal mas grabe yung ila hinungdan nga ang ilang prime minister lima ka gipang sunog nam to mga balay sa ilang mga officials dahil ang ilang prime minister na pugos kog resign. Straight to the point. Napugos og resign. Kining ato diri mahigala chanting-chanting pa man ning ato. Ambot og madutlan bas Martin ka anang chanting-chanting. Kanta-kanta man ning ato mahigala, no? Martin magnanakaw. Kana mo chanting sa mga nagrally. Kasabot sila kinsay punggito na ron kinsay target sa rally, no? Kunang House of Representatives si Martin Romualdez mismo. Oh. So kung matanaw nimo chanting-chanting pa ni ambot madaba ka og kutob lang sa chanting-chanting. I hope wala mahigalay mga violent nga mga mahitabo ha. Kini sa Nepal mas grabe naman gina. Balikan nga mahihaon na ato kumpara na to. Asa man tong umanems kani ho? Nay audio ni Nems. Grabe ha kini sa Nepal. Oh, unsa man ni ko na? Oh, grabe ha. Uy, gigamitan na mag-helicopter ni. Kuyawa no? Ano lang rally dito? Grabe ha. Pero na resign ang ilang prime minister ang ilang gibuhat. Mo ni. Kani grabihan ng Nepal oy. Tungod sa korupsyon nila dito, suko kay sila. Kani unsa man ning kuana ang balay. Sus Ginoo ko astang sakyanan. Okay mo ni mahigalang nga nag-cover dito. Gumikan kay lahi man sa sinultian mga sugiti paminaw. Inaana ang hitabo sa sitwasyon dito. Ang mga balay mahigala ilang gisunog ang Singha Durbar Palace. Nga mooy Pinoy-anan sa parliament o mga government buildings. Kuyawa o na ni mahigala ang hitabo no? Grabe kayo. Sumoni ang sa Nepal mga kaigalaan. Mas ngilngig ning ilang pamaagi dito ng rally. Ginoo ko. Kuyaw ni mahigala magkagubot mga sukitig paminaw. Nganong inaana man tungod mahigala sa korupsyon dito sa mga lugar. Mo ni ang dito mahigala sa Nepal. Ang atong silingan nga nasod ang Indonesia mausad perting gubuta sa mahigala kini Indonesia ni dong. Nani siya ikwan? Nani siya audio? Sa maning nga naman ng buto nga kwan? Kuyawa no? Ato ning silingan ha? Indonesia mga sukitig paminaw. Grabihan ning kwan no eh. Yung pagsunog yapon nila mahigala ng ilang mga ilang kwan? Ilang mga panggobyerno dito mga sukitig paminaw, government buildings. Mas grabe sila makaingon tag isuga mga tawhan na grabihan morale oy. Ha? Ngilngig ning kuana mo na nga ang ilang mga officials dito pugos og resign. Lisod man kayo. So mo ni nga hitabo ang mga sukitig paminaw dito sa Indonesia, lahi po ning sa Nepal. Gubuta. Gubuta ba ning? Gubuta ning kuana. Naunsa man ning ilang daghan ng mga kayo oy. Inana ang kasuko sa mga tao dito nga nasubraan mahigala ka grabe nya pabaga magud ilang mahigala mga officials. Mo ni ang sa Indonesia kadto sa Nepal pabaga masagyod.
Asos kadugayan resign. Kay gubot naman kayo. Aron mawa ang gubot usa lagi ka tawo ang among kanon. Usa ka tawo ray kuhaon diha aron mawa ang gubot. Straight to the point. Mo ni nga pahitabuan mahigala atong nga balikan diri sa ato sa Pilipinas dong. Ang katong kagabi atong balikan kagabi Mo ni sa ato ha. Peaceful pa kayo ning sa ato. Di ta mahinaota nga mapadayon lang unta nga peaceful. Kani nagidag mga ligid sunog man ni. Sunugon man ni padongday. Ang mga pulis ready lang sa gid sila. Nang gida mahigala og mga riot anti-riot shield mga sukit tig paminaw nga ilang gipandala. Isip mga higala pag sagang no. Niining anti-riot shield pag sagang mahigala sa mga realista. Kung ugaling mamato sila mga higalag mga gahing butang. May ganin ang gigamit pagbato mga kamatis ra mga sukit di paminaw. No, unya ang ila chanting lang, kutob lang diha. Martin magnanakaw, madana kung tingog og moapil grali kay. Di na pwede mahigalag pang kuntis-kuntis ning tingoga priya buyag ha. Ay more or less man pero kanang mga more or less mo apel sa rally nya mo kanta-kanta madana ha. Mo tabang-tabang nagkakanta-kanta dito, okay na kay di na mailhan og nayabag ba. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Martin magnanakaw. Magnanakaw si Martin. Practice na gamay kay basi makapil tagrali. Ngano inana man? Ngano suko man ang mga tao dito sa Nepal at sa Indonesia gumikan sa grabing korupsyon? Morning sa ato sad suko kayo. Day mga tao mahigala ng gibanig na ganig karton ning uban. Day mga tao nga nangaanod sa baha. Day mga tao mahigala nagantos in town sa kalisod. Unya niya to mga officials mahigala nagpaburot ang mga buaya sa ilang peting lamoy sa mga buaya. Nako example ay kini si Congressman Atayde. Congressman din ng papa ni Arjo. Ang iyang si Arjo po congressman unsa man siya may napuli. Kining Arjo at Atayde mga sukit dig paminaw unsa man ning kalakiha di ay nga og mga mga higala gawa sa to mga anak ato mga nipo babies. Kana na ang si Arjo may congressman karon ang iyang papa sa una. O makagasto mahigalang ngilngiga o yung sa mga klasiha sa mga kwan kanyo lamang kanay mo gasto kay nani mga kagilaan nag-inaphanay is kwarta sa kanang paminawon to kisa pa hindi masuko anak daghang gigutom bayad mo ni ang papa 121,000 Ano ba kinain natin? Baka mali, baka kulang yan. Baka kulang eh. Teka, baka kulang dyan. Dala kong pera. Teka lang. Kuya nangatawa bugal ilang himo day Akala kulang ba no? Kulang? Akala ko 1,021,000. Keep the change! kuya wa Ito na lahat to. Magkano? Bilangan mo. Nasabog. Bilangan nyo nga. kuya wa Tuwalet, bilangan mo Alvin. Magkano? inana sa mga ona Hindi ko na kailangan to ha. Hindi ko na kailangan. Sabog mo na. Atayde ni amahan ni Arjo Atayde congressman ihap ihap kwarta ihap ingigaw no kana ini panas kwarta Yan, sakto na. Ilang tip mo? Ilang taons ba yung 20 mil. kuya tip 20 mil 20 mil. isa-isa mo kung sa 5, 6, kuya wa 9. ngilngiga asa ha bebe asa gamay lang dong ato ibalik ko play dong ha standby lang sa dong gamay lang kayo ato i-explain gamay mo ni nahitabo freeze na sa to na magkakato mga nipo babies anak mahigalang saldi ko mga sukit dig paminaw ngilngiga 700,000 okay lang kanila karon si Ark Atayde mahigalang papa ni Arjo Atayde katuha mo ra kang waiter ba mo lang ilang nangatawa sila na pilay bayro noon 120,000 kagamay ana atong klarohon may gala di ba ni kuan ka di ba ni inanak kang ngilngig kayo no
Kapilay-pilay tape na nangatawa. Sagol bugal-bugal katawanan kayo nga daghan ka sila kwarta mga sukitig paminaw pagkaabusado eh. Samtang di ay daghan no higal nagigutom nin anak ilang mga kuan ba? Ha? Pila-pila biranan, gara-gara man ning kuan na. Yan nangatawa sila maayo. Ngilngiga oy di ba ni kwarta sa baha? Ang kwarta mahigala nagbaha samtang ang mga tao gibaha. Mga insensitive kayo nga mga tao panahon ining kalisod karon. Tabihan ka mga insensitive nga klase sa mga tao. Tawa ha, ato i-play balik dong be kanang kuan ano ha pagsugod yun dong. Kana nangaon ni sila humagpangaon mga stick siguro gipangaon ay ka mga mahalon gyud kay ba. Pag magpangaon gikuha ang kanang kuan be asa ang bill out me asa dapit na kuan ana. Paghatag pa pila-pila na. Oh 120,000 kagamay mo bag. Ina na ba nangatawa? Bundakan og kwarta patindaghana. Mga sukit ti paminaw makaingon ka nga ina na kagara-gara gyud ba? Nining panahon sa kalisod, ha? Grabe karon pila kabuk, grabe ang unemployment rate sa Pilipinas. Grabe ang utang sa Pilipinas, pila ka trilyon ang atong utang. Grabe mahigala ang korupsyon. Ang ato makaigsuna mga kabos ni samot og kapobre. Nya niya mahigalay mga niburot sa kadato, gumikan sa pagpangawat. Nya day uban insensitive kayo mga sukit ti paminaw. Kaning kasiha oh. Pagpangaon nila pag insensitive man ni kayo. Ato balik ko na gamay lang. Sa kagara-gara ha. Okay dong. Ay balik ko na dong. Kani gara-gara man eh. Bilis sa'yo na agad ah. Hindi, kanina mahiningi eh. Kano? 121,000. Kano? 121,000. 121,000? Ano? Ano ba kinain natin? Baka mali, baka kulang yan. Baka kulang eh. Teka, baka kulang dyan. Dala kong pera. Teka lang. Oh. Nangatap. Binandol kwarta. Kulang ba no? Kulang? Akala ko 1,021,000. Kuya wa oy. Keep the change, keep the change. Keep the change kuya wa oy. Ito na. Dagdag ko na lahat to. Magkano? Bilangan mo. Bilangan ako. Nasabog. Oh, bilangan nyo nga. Oh, toilet. Bilangan mo, Alvin. Magkano? Teka. Hawakan mo to. No, hindi ko na kailangan to, ha? Hindi ko na kailangan. Isa mo muna. 21. Ano mo 21? Grabe ay gihap ang kwarta oh. Binandol kwarta mahigala. Ilang mo yung kaso, ba't ba pinadispisyo lang ang taga? Dapat isa-isa rin. Oh, yan. Sako na. Ilan ang tip mo? Ilang counts ba yung Ilang 20 mil. Ilang kaso ba? 20 mil. O, 20 mil ang tip. Oh, 20 mil. Natin isa-isa mo kung saan. 5, 6, 20 mil ang tip. 9, 10. Ngilngiga oy. La ihap 20 mil ang tip. Okay, freeze dong. Sumuni ang ka-insensitive ini mga tawhana. Dili malisod mga kagalaan basta gi kapugong ang mga tao day ba. Ako lang ani simba ko ang rally lang ha. Peaceful lang gyud taon nga rally. Peaceful lang gyud taon. Di ba kapugong mga tao insensitive kayo mo? Di daghang gi panggutom. O makagara-gara sa kwarta mahigala pertingil ngiga. Unya mao ni mga kagalaan ang diriya sa lower house dawa sila matandog. Wa gyud. Kita ka gipanghiganlan na mahigalan diskaya ang mga congressmen di patutanan, ha? Motoy gi-point out ni Laila de Lima mahigala, Representative Laila de Lima, iilan sa kanila. Una katong ubang mga congressmen, katong ubang mga governors, mga mayors ug uban pa, di pa mo safe, ha? Kay di pa to kumpleto. Kay giingon na ba ni diskaya iilan sa kanila, ha? Buti pasabot, pipila lang sa kanila, di pa to kumpleto gyud. Now, mo nang matingala ta mahigala ang lower house mo na gi-point out dito sa Senatron unsa may direksyon nato aning atong investigasyon. Naa na mga higala karon ang Independent Commission. Unsa may direksyon sa Independent Commission? I hope klaro kini ang Independent Commission kinsay sadaan ligsan ang sadaan. Why santuhon? Ha? Kay kung imo bantayan ang lower house mahigala ug ang upper house of Congress. Katong speech ni Peter Cayetano, doon na mahigalay mga kondisyones kanong nabutang diha kana karong Senate President. Muni ko ron ang House of Representatives kung imong bantayan ang ilang mga line of questioning, medyo lahi ang ilang line of questioning murag padong mahigala sa paglawgaw ining investigasyon. Muni nahitabo mga sukit tig paminaw atong analisaron og maayo ha. Unya arita sa
Senate mahigala unya ni para ba? Kining natandog ron sa Senate mahigalaan, kani pa lang ning Diskaya, si Diskaya pa lang o kining Wawaw o kining usap po na sa same bato nga kwan? Mo pa ni ang natandog sa pagkakaroon. Wa pa manghigala no kining Sims kontraktor, wa pa ang QM Builders. Straight to the Atong point. balikan ang ato mahigalang dugang pang pag-analisar ining maong mga issues. Unsa ning dagana gyud karon mahigala pagkagabiha oy? Ka mga insensitive mga sukid tig paminaw. Mo ni kuyaw nga mo ni mga tao day delikado niya karon chanting-chanting pala ng ila. Katong mga aktivista mahigala o katong mga dili aktivista nga na mo apil na sa rally, mo apil na sa pagbaktas kalsada gumikan ining mao mga panghitabo karon. Kay kita tanan apektado man ining mga pagbaha-baha. Karon gihimuan nag-chanting nga bag-o. Kasama to chanting sa mga aktivista nga kasagaran katumantong kuan. Bayan, bayan ko, di patapos ang laban mo. Revolusyon ni Bonifacio, isulong mo, isulong mo. Sweeto ka na sa Idol Boy kay ana. Karon gihimuan nagbag-on chanting, Martin, Martin magnanakaw. Ako lang ipatis-practice kung tingog, pwede na ba kaning iapil og lali? More or less sa ginitinguga mahigala pero giapil ni Grally madadaanan ni. Insensitive kayo. Ang mga tao ini dayo moralis lang. May lang unta og kutob lang sa chanting-chanting. I hope walay mahitabo mahigala nga kinini ang mas pariha sa Nepal o sa Indonesia. I hope madutlan unta in taon si Martin. Ura gahi man gyud kayo mahigalag panit ni siya. Kining mga limang kananay daghang ipanggutom niya, ikaw magpabayad-bayad ka. Sagdi na to mga nipo babies, kaya monop to may mga buot inday kin. Pero kining papa ni Arjo Ataydi, Congressman Arjo Ataydi, ngilngiga oy mura man mahigalag. Pagkawa gyoy pagka-insensitive gyud. Unya ngano man nga ang lower house dawa may natandog nila mga sukintig paminaw. Mao ni ang giingon karon dili sa mga senador. Ngano man nga kung ang usa ka witness ang i-mention nga ang senador, tandog man ang Senate, change leadership, ang Senate, unsa may direction ani. Ngano nga dunay mga congressmen nga nang-mention, wa man lay nahitabo, murag wa man lang. Ligon raman kayo mahigala ang leadership sa lower house. Na-mention naman ni ngan mahigalang Martin Romualdez, o ngan mahigalang Saldico, o gawas ana, kung imong analisaron, ang resibo ana, ang budget, ang paghimaymay sa budget to ana sa lower house of Congress, sila mo'y responsable ana. Straight to the point. Mo na gingon kung corrupt ang speaker, delikado gyud ang kaban sa katawhan. Straight to the point. Delikado. Unya kini Saldico, everybody knows dito sa Congress unsa ning iyang role dito day. Unya magpa-imbestigar, believe sa kumaysan dag paisog-isog ang mga congressman imbestigar no. Maka ako mas mapaisog-isog mahigala niya kasabot sila ang ilang isog-isugan ang mga gagmay ra unya ang mga dagko to ana. Wa mahigala matandog. Straight to the point. Mo nay kuyaw-kuyaw mga sukid tig paminaw. So kini unsa man ni malawgaw ning kalakiharon kung atong analisaron pag maayo ang the way mo question mahigala ang mga congressmen, gusto nila mahigala si Duterte maoy target ining tanan nga flood control. Okay lang na, walay problema. Gikan sa 2016 kung gusto niyo or gikan sa Campinoy kung gusto niyo, pero dili pwede hanga ang karon nga mas grabe ang gibubo alang sa flood control project nga malikaya na niron. Straight to the point. Especially kining 2025 budget nga labihan mahigala kabastos sa history sa Pilipinas. Straight to the point. Mga congressman gusto nila mahigalang dadon ang isyu nga kananaang kwan katutuang 2016 during the time of Duterte gyud sumurag matabunan sila kunuhay. Klarohon tani unsa may direksyon sa Senate. Nganong na inana man ron. So kadto mahigalang mga senador nga medyo dili ilang kalinya mauroy na nga wagtang sa ilang mga kwan, mga posisyon. Well, kung tinuod nga dunay sa angay ra. Pero kung lahi ni nga direksyon, that's another story. Kaya nga naman nga si Tito Soto nagpaklaro man sa day. Ayaw magpaklaro diha po da Mr. Senate President niya, usa lang katawag diha sa usa ka tao, okay ra kadayon. Straight to the point. Desisyon sa Senate na, desisyon sa plenary. Why gapa, why hinungdan ang desisyon sa plenary
Kahit naramay tawag sa katao, okay naman day ka. Straight to the point. Tawagan naman di ay. Pero kining speech ni Alan Peter Cayetano mahigala kagahapon, akong gipabati kaganina akong ipabati balik ha for emphasis kining dayon pagkahuman ha. Kining dayon pagkahuman. Duna manghigalay offer kining pagka-Senate President, gi-offer niya. Na? Gi-offer niya sa to pa kining tanan day plano na nga pulihan si Chis Escudero. Pulihan na daan Chis. Wa pa ma-mention ang nga ni Chis pulihan na daan. Nanay mga plano. So katong mga senador nagpaabot ng ito mahigalang ngita lang timing kalisom sa kayo kung atong pulihan si Chis Escudero nga walay saktong hinungdan murag lain man paminaon sad. So pag igo pag mention sa nga ni Chis, aditso dayon. Kudita dayon mahigala ang Senate. Pero dito sa lower house pag mention sa nga mahigalang Martin, pag mention sa nga ni Saldico o kana sa mga congressman na hibaw na nga kini mga tawhana may responsable sa paghimog mga insertions budget, why nahitabo? So unsa man ka seryoso ang atong investigation ani? Tanaw ha paminaw tagbalik si Alan Peter Cayetano kini yang speech undanon kay ni. Kuyaw kani napita mahigala. Okay sige Cononims. Kani sige. Magiging Senate President, kikiligin po ang mga supporter ni JB Ejercito. Ilagay po natin na si Jingoy Estrada, kikiligin supporter niya, magagalit naman yung galit sa kanya. So, we respect the majority and your prerogatives, Mr. President, di ba? Wala akong kinausap na senador over the weekend. In fact, nahiya ako sa minority because ang paalam ko sa kanila, minority leader. Di ba? But I can tell you straight in everyone's faces with all humility, dahil alam nyo to, you offered me the Senate presidency in 2016. Pero ang kasama doon ay magiging Secretary ay Justice Committee si Leila de Lima na alam kong ang tanging pakay ay tanggalin si Duterte plus other committees that I did not agree with. That was the cost. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. So, I lost it. Napunta kay Coco Pimentel and it was good for the country. Panay Mindanao. But yun yung cost. Oh, it was offered to me again last month. But sabi ko, hindi ko kayang saksakin sa likod. Kahit sa harap, hindi ko kayang saksakin si Chis Escudero. So humanap ng ibang kandidato. And I think, at this time, Senator Soto has a role to play. Okay, And he is Senate President. Freeze. Kana nga revelation ni Alan Peter Cayetano, ngilingig ka na day. Kanang pagkahimo ni mong Senate President, dili na basta-basta na anay mga trade-off diha. Doon na mga higalay, mga kasabutan, nawato ni mo na mga conditions. Ha? Nga mo na giingon ni Alan Peter, kini nga revelation ko yaw ni. Natong 2016, na ay offer ana, pero mo ni inyong butoy, mo ko yung Senate President, pero si Leila de Lima ibutang na to og Committee on Justice, nga kahibaw siya, ang tuyo ra gyud mahigala, tangtangon si Duterte. So, dili niya kaya. Unya, last month, so meaning, wa pa ma-mention ang nga ni Chis Escudero day. Doon na plano daan nga ilisan si Chis. Unsa may tuyo ka, aning anong inanay man andagan. Ha? Ngano ka? Di ka ni mahigala related na, ngadto na unya, pagpangandam na, positioning na, aron by February of 2026, pag-refile sa impeachment complaint ni Sara tuloy-tuloy na, kaya ang Senate President, si Tito Soto na. Straight to the point. Dili kalikayan nga ma-appeal gyud na mahigala sa pagdudas mga tao delikado ni ay murag lahi ning dagana ay. Murag positioning naman ni. Positioning naman kay si Tito Soto sa mahigala medyo di man sa ganahan sa mga diskaya kay nganong kuno i-appeal. Ang 2016 to 2022 kana magigusto ni Tito Soto. Si okay lang. Kung may gusto ni Tito Soto, okay lang. Ligsi ang iligsan. Ikaw po mismo Senate President ka at the time. Humani ko Pimentel day. Namdam ka humani ko Pimentel siya manipuli. Apil ka maligsan, anay. Apila po na Mark Villar, kaya mo na Secretaries DPWH at the time. Pero nung ka nga dili maligsan ang karon. Kinilahi ni mga higala nga dagan ha, medyo nagduda ta, kadugayan, paminaw na to, may gani kasi Lacson maoy nagda sa Senate Blue Ribbon Committee. At ito tagag benefits of the doubt si Lacson. Tanaw na to, mailhan man sa sinultian unya. Mailhan man na sa dagan sa investigation. Basta ang lower house, ang dagan sa investigation, wag kay paglaom gyud dito. Straight to the point. Dili seryoso nga masulbad ning problema sa bahaday. Mo nay klaro-klarong gilawgaw mahigala ang investigasyon. Kay bawo po sila o di lang lawgawon, sila po'y maigo.
Straight to the point. Ang Senate mao ta itong paglaom. Batanaw na to dili ba ni mulikoy unsay direction under the leadership of Tito Soto. Kanalanda ang tawgan-tawgan lang siyang Martin okay na di ay kang ngilad na paminawon. Naunsa man ang pagka-independente mahigala sa Senate. Ha? Itiya mo na, wa pa ma-mention si Chis. Karon no, giilisan si Chis Escudero. Og angayang ilisan, angayan, okay. Si Jinggoy, si Joel, gipangilisan. Og tinuod nga angayang ilisan, angayan. Pero ang direksyon, klaro lang yun. Nga, ang ato ani, klaro nga investigation ining flood control. Kay lisod man kayo day, basik ang kalaki ini mo naman og positioning na dili naman ang target ang tinuod pag-solve sa flood control problem. Ang target may kalas Duterte naman. Aron nga tuloy-tuloy na gyud nga ila na gitanan. Aron nga mapadayon mahigala nga sunod muhawod mahigala kinis Martin Romualdez. Kisa may nagdakil sa may direktor ni ron. 5 kagtawgan na kang Martin okay na kadayon. So, even last month gi-offer na daan ni Senator Alan Peter Cayetano. Gi-offer na daan. Wa niya dawata mga sugid paminaw. Kini mga senadora kasabot ni unsay duwa diha, kasabot ni exactly unsa ni ang mga panghitabo diha hasta ni mga congressmen. So kung mauhuna mga higala nga inani ni dagana, dili ma-solve ang grabing kinawatay sa kwarta sa baha. Ang buhaton ni makapa-encourage din sa mga congressmen ug mga senador nga okay lang ta mga wat basta kay naala kita sa linya sa administrasyon para way problema. Straight to the point. O pakita gani ka murag musunganga ka. Mura og mo dili ka mo uyon sa ilang gusto. Ikaw may targeton. So, may tabo na, kadaghang mga kuno, tanawa, sa Senate landaan, kinsa man, napay laing report sa Billionaire News Channel, ako lang nang i-quote yun mahigala. Wa pay labot ang QM Builders, ha? Wa pay labot mahigala nga, na-appeal sa report, daghan na ini mga nangluhod sa anak ni Alan Quirante. Ha? Nga nuwa man na ma-mention, nga nuwa lang man na makuha na ron, basta kay kauban lang ka, okay lang. Pero ug mura gani kag mo sunganga gamay, paksi yun ka. So muna tanawon mga sugid tigpaminaw na kining statement ni Alan Peter Cayetano medyo bugat ning statement. Nga kanang pagka Senate President doon na mahigala yung mga kapalit. O ingon siya kaning kang Tito Soto doon na siya iyang mga roles diha mga sugid tigpaminaw. No, ato balik-balikan. Rewind ko no gamay dong nya atong i-play. Aron maklaro ta ni. Sige. Sige ko no names. Okay. It was good for the country. Panay Mindanao. But yun yung cost. It was offered to me again last month. But sabi ko, hindi ko kayang saksakin sa likod. Kahit sa harap, hindi ko kayang saksakin si Chis Escudero. So humanap ng ibang kandidato. And I think, at this time, Senator Soto has a role to play. And he is Senate President. Diba? So if and when it is offered to me, it will be in terms that I can pay the cost. Kasi lahat yan may cost eh. Ang hirap maging independent po ngayon. Bawat galaw natin, ituloy natin yung hearing, may galit kasi may independent commission na. Huwag natin ituloy ang hearing, parang may pinagtatakpan tayo. That's why I'm glad that the Senator Lacson said, tuloy yung hearing. Let's focus, may mastermind dito. Yung mastermind ang kailangan mabunyag. Bakit? Kasi kung hindi uulitin. Pangalawa po, may kultura, naging madali sa mastermind kasi kultura nating corruption. Okay, sige, gamay lang ha. Okay, so kini nga pamahayag ni Alan Peter Cayetano, kuyaw ni nga pamahayag. So naay mga kapalit din na. O kinis Tito Soto malagmit nga igo na siya mahigala nag-play siya ang role karon day. Ihatag ko na nimong Senate President pero mauni ang mga kondisyones. Mo nang usa ka tawag lang mahigalab. Makalimot siya nga Senate President siya. Ako lang ning agi kataw-katawa ha, mura siya nakalimot. Imagine, naay mga decisions sa plenary. Pero kanang decision sa plenary, dili niya balihon basta kay dunay mutawag na niya katong usa ka tawo. Kuyaw ni nga paghitabo karon. So unsa man mga higalay direksyon aning dagana ron? Kini makapahatag man ni og makahatag man ni mahigalag pagdasig sa ubang mga congressmen nga okay ra tag mga awat ani, mga senador. Okay ra basta kay ayaw gyud og lahi-lahi nga kuan. Linya lagi ta pirmi sa gamahanan nga administrasyon. Kay ang targeton kadtumang mga nisunganga. Ha? Tumo ni tan-awon mahigala kana sa tanan, kasabot na sa tanan. Ubingon ka may eleksyon, pila man ko kabuk kunon la nga giamutan may mga kontraktor.
Napamagani mahigalay uban gani di ay nga do na mga higalay mga kumpare nga mga contractors. Okay na ba natin i-play ning sa Billionaire Channel, no? Dili rasa mo ko na ni. Ato na acknowledge. Okay ni, oh. Wa pa'y labot ha. Ang question pa ron. Diskaya pa. Kini pa mga higalang question about mga kailan ni Wawaw o katong sa Sims. Wa pa'y labot ni Miguel. Niya pa'y report sa kunay. Nga nga mention pa rin kisa day mga kumpare o mga kumpadre di aning kalakiha. Kaya atong paminahon ko no dong anims. Si Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde ang nakuhanan ng tinatawag na resibo. Spotted din sina Senador Francis Escudero, Rafi Tulfo at Mark Villar kasamang isa pang government contractor. Ang detalye sa agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante. Sa nagpapatuloy ng mga investigasyon sa flood control scandal, maraming naglutang ang larawan ng mga kontratista kasama ang ilang politiko. Pero sa 15 kontratista na binanggit ni PBBM matapos ilunsad ang isumbong sa Pangulo website, ang mag-asawang Diskaya at mga kumpanyang nakakabit sa kanila at may-ari ng Wawaw Builders at Sims Construction Trading ang sumailalim sa matinding pagtatanong sa Senate Blue Ribbon Committee sa pinakahuling pagdinig. Present naman ang 15 sa nakalipas na mga hearing dahil sa sampina na pinadala sa mga hindi nakadalo noong nakaraan. Si Lawrence Lubiano na may-ari ng Centerways Construction ay nag-isa pa lang sa Kamara kung saan kinumpirma niya ang pag-donate ng 30 million pesos sa 2022 campaign ni Senator Chis Escudero na una na ring inamin ng dating SP. Ang may-ari ng QM Builders na si Alan Quirante hindi pa nahalukay ang kanyang mga koneksyon. Pero sa isang Reddit post ng isang user na Moist Survey 1559, inisa-isa nito ang mga ugnayan ni Quirante at ng kanyang pamilya. Sa kanyang post, pinakita ang larawan ng kasal ng anak na lalaki ni Quirante, kasama sa Senador Rafi Tulfo na ninong ng mga kinasal. Ibig sabihin, kumpare ni Senador Rafi ang may-ari ng QM Builders. Ang anak ni Quirante ay isa ring kontratista, gamit ang kanyang kumpanyang Adamant Developmental Corporation na nakakopo ng 48 million peso project sa Argao, Cebu nito lang June 2025. Ang kapatid naman ni Senator Chis na si Det, na kinatawan ngayon ng Sorsogon 1st District, ay nakapangasawa ng isang negosyanteng Quirante na nasa cosmetics business. Isa pang larawan ay kasal ng isang John Leven Quirante, kung saan kasama nila si dating Senator Bong Revilla at sinasabing present din daw dito si nooy DPWH Secretary Mark Villar. Ang kumpanya ni John Leven ay minsan nang nakakuha ng 48 million pesos na kontrata sa DPWH noong 2024. Isa pang Jonathan Quirante ang nakitang kasama sa larawan, si dating Cebu Governor Gwen Garcia, sa bukas ng kanilang hotel. Ang construction company ni Jonathan ay na-awardan ng 96 million pesos na kontrata ng DPWH noong 2023. Magkakasama naman sina Davao City Acting Mayor Basti Duterte, Mayor Junard Ahong Quirante Chan, at Marino Party List Representative Sandro Gonzales na VP ng Alticon Builders. Bukas ang Billionaire News Channel para sa panig ng mga nabanggit na politiko at individual para sa kanilang panig. Para sa agenda, Dexter Ganibe. Okay. Mo ni mahigala ni mong report sa Billionaire Channel, ha? Kung atong matanaw mga sukintig paminaw, doon ay mga na-mention dito mga senador, mga congressman na appeal post Gwen, onya kinini ang medyo man so kung ikaw panalitan senador ka o congressman ka nga kinini ang apil-apil ka ni mga ani maningkamot din kang malinyag gyud ka sa administrasyon. Pakita gani kagamay nga murag ni simang-simang kaninha nga murag dili ka uyon sa mga agenda dire na delikado kayo. So mao kana mahigala nga kung makabantay ka paspas kay mo jump ship ni mga congressmen dayon. Labi na og duna mahigalay mga issues sa daan, inig-ingon nga kinsay gamhanan sa Malacañang adto gyud kadayon. Tanawar ko ni, duna change of leadership anay by 2028. Kining mga congressmen may kay nimo dag pasipsip na po sa sunod. Samo ni atong kana, Coco Pimentel maoy Senate President pag 2016 to 2018. Nipuli niya si Vicente Soto 2018 to 2022. Kini si Mig Subiri day, dili na 2018 kay 2022 na ni, 2022 to 2024. No, gipulihan sa Chis Escudero o karon si Chis gipulihan sa mahigala ni Vicente Soto, no? Now, mao ni mga higala nga kini ni ang sitwasyon, no?
Okay, si Coco Pimentel mga kaigalaan, nasimong Senate President, hasta ni Tito Soto na himong Senate President. Busa, kung ingon Tito Soto, imbestigaron ang time ni Duterte, i-appeal sa imbestigar. Kaya siya may Senate President na 2018 to 2022. Way santuhon. Ligsan ang maligsan. Mao na importante. Ha? Kay lisod man kayo og lahi ang direksyon aning kalakiha. Mura man manghigala og niya investigasyon, pero medyo doon na mahigalay pagdapig-dapig. Mao na nakalisod na karon dapita. Kaya kung doon ay dapig-dapig ang investigasyon mahigala, ang mga tao baya daling makadetect. Kanang sa lower house daling makadetect. Karon sa lower house mahigala, doon na po'y investigation. Hasta ang Department of Agriculture Secretary gimension si Saldico. Bisan pa magna-mention kadaghan na Saldico, walang ginahitabo Saldico indekin. Kani kano, tanawa, investigation ni sa lower house. Nga giimbestigar siya ni Terry Ridon. Muragog na medyo na kuan si Terry Ridon pagsulti pa sa DA Secretary ato paminawon ang Department of Agriculture Secretary be. Gimension Saldico na pod. Tata paminawon na to mga kaigalan. Sige ko no names. Okay. In private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time, sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Saldico. During the time of President Duterte, I would have to say na marami doon sa listahan kaya hindi sila naging na botas na overcome ng iba dahil marami ako nakitang problema sa mga landed reports Saldico ha? Administrations before nung panahon na yon. Just give you an example. Ang inaalaw lang namin ngayon is lahat ng in-unload na actual figure na in-unload sa PFDA, fishery ports. Nung previous bago ako pumasok, they were allowing unloading in private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time, sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Saldico. Okay. Please, ha? Ang pangalan nun, Saldico. Kaklaro, anak, mga sukit, paminaw nga maong pamahayag ni DA Secretary, mga kaigalaan, Francisco Tio Laurel Jr. Inanak kagamahan ang Saldico, day. Ug limang ka na mahigalag, ikaw, Secretary ka karon nya Saldico, may manawag nimo. Kuya, ug di ka mo, balibad ka na. Kadelikado. Kini bantayan na ni si DA Secretary Francisco Laurel, ha? Basig, galit lang tayo, makabalita na nga natangtang ni. Bantayan na ni. Inanak kagamahan na naman ang Saldico. Kay karon lang badaan day, kato si Barsaga, Congressman Kiko Barsaga, nga ni himo og mga statements against ni Martin Romualdez, imbestigaron na ba? Ha? Bawal gina, basta kay tanaw nimo og ikaw congressman, bahala kag na-appeal ka sa lista diha unya, kauban mong Martin, okay lang ka. Pero di ka ni kauban, imbestigaron ka gyud hinapita. Kuyawa ning ilang style kay, ha? Cavite Congressman Kiko Barsaga, gi sugdan sa imbestigar mahigala sa kinini ang House Ethics Committee. Imbestigaron, limang ka na. O congressman ka karon, magsulti ka nga murag against ka ni Saldico, against ka Martin, magatubar kang investigasyon. Pero kato mahigala na mention nga dili against, nga kauban sila, why problema? Okay kayo. Kini ro bantayanan ning DA Secretary, mga kaigala, di ba ka ni, basig kabalita ta. Sunod nga kung simbako lang, maingon na, wa na, gitangtang, butang-butangan dahil kung sa'y mga salaod nga nahimo. Klaro ka ninyang pamahayag, ha? Okay, no, balik ka may names, for emphasis names. Tanawa. But very clear, no? Okay. Mura na to cancel. Pagsasabi natin, how many times have yung pong TPJ had actually been able to import, that they were the top importers? I don't have the figures, Mr. Chair, but palagi sila nasa top kasi they have the biggest, one of the biggest volumes, Mr. Chair. All right. Sige po, you mentioned Congressman Zaldico, so do you have more information about that?
Well, I only have personal knowledge on the 3 companies he wanted me to give allocation kahit na may formula na kami. Hindi ako pumayag magbigay ng kahit isang container sa kanya sa 3 nominated companies niya. At ang isang kumpanya doon, pangalan pa, ZC Victory Fishing Corporation. Can you state all the other companies that you're mentioning? I don't remember as of the moment kasi biglaan itong mga natin. So ano po yung gusto niyo pong banggitin about that? Do you feel that there is a conflict of interest there? Hindi naman. Ang sinasabi ko lang, we were being forced at that time to give him 3,000 containers of fish, which I did not agree. Well, very important that you mentioned being forced. No? What do you mean by being forced, actually? Well, pinipilit na kami mag-issue ng import permit while we already have a formula. No, which, ito nga yung formula na lumabas, and it is very clear na fair to sa scientifically, the data speaks for itself. At kaya kong tindigan to. But you have did you actually issue it or no? Did you issue po the request? No. All right. No. Thank you. Bago ko pumasok. Sige. Kaya dong ha. Saldi ko yun. Gi-pressure silang saldi ko. Imagine ka, kapila na ma-mention may gala saldi ko. O sa may pamahayag tiriridon, wa lang. Ningon lang ko, sa taman nga saldi ko, to naman sa Amerika. Kini mahigalag ato mga investigasyon sa Pilipinas na gani mahigalay murag maduot-duot na nga hapit na gyud mga higala nga makawhatan na sa investigasyon mo pasumangil dayog sakay-sakay wheelchair. Mura ni mahigalag medyo kuan ang kalakiha medyo na-pattern na ni mga kaigalaan mo sakay-sakay nag wheelchair laki-lakian ang liog. Alihan Gloria makapagal aroyo kaniadto perting abtika mga higala pagdihang gihold mga kaigalaan ngadto sa kwan purbida gilaki-lakian ang liog kunya nag wheelchair. Ano saldi ko dali ara po niya perti pa man tong abtika mga sukid paminaw pagsugod na nga bulabog na ni flood control project to ana sa Amerika kay nagpatambal. Iyawan ni mga tawhana mga sugid paminaw. Sumuon ni ang sitwasyon karon diri mga higala sa atong House of Representatives mga sugid paminaw o didto sa Senate. Ang lisod ani imbes kay atong gisaligan ang Senate nga naa siya ang kaugalingong baruganan malig-on siya as compared pagani mahigala sa House of Representatives mga sukid di paminaw mas lig-on ang Senate apan unsa bang hitabo aron nga dikta-diktahan naman na ning Senate mga kaigalaan. So kining pamahayag ni Alan Peter Cayetano nga kini si Tito Soto na ni role nga iya pong sundon medyo naa ni mahigalay mga angayng sundon lang. Nya karon kini mga nagrally sakto na ilang rally tuan na gitarget mahigala sa lower house kay sila maoy angayan mahigala gyong ralihan rong panahon na. Kini si Martin Romualdez mga sukid ti paminaw. Sagdilan tos Marcos mahigala. Kay isa may nagpasiugda ining Independent Commission tan-awon tag usa sa kaseryoso ani. Ay otherwise nagkaduol na ang September 21 mao kana ang anniversary sa martial law. Unsa kay may tabo ana mga sukid ti paminaw daghan na ba ni mga grupo ron nga nagplano na mahigala nga mo alsa. Nagplano na nga mo appeal sa marcha. Di man na malihimo nga imo na karong laktawan ang 2022 to 2025. Bisa pag-usaon nila og likoy ron nga targeton si Duterte. Sige, targetan ninyo. But ayaw kalimti pag-target sa 2022 to 2025. Gana di pinakadako nga budget sa baha. Ang Cebu lang gudaan daykin. Ang 26 billion pesos sa Cebu sa baha 2022 to 2025. Unya, unsa ni ka-alarming mga kagilaan? Tanawal kung unsa ka red flag ni? Ato ko no ipakita tong kuandong me. Katotoang malabuyok dong. Tanawa ko niyo, kini sa malabuyok mga sukid di paminaw. Mas dako pa og budget ang malabuyok. Say kinadagag budget sa uban pa mahigala nga mga lugar. Nya kining malabuyok doon na 20,000 nga population. Kana dili ba na siya alarming kay pakita na ko tong atong table dong, atong ikot ang Cebu de Liños ato kay may itong pagkahimo to lang table. Atong ikot ang Cebu de Liños katulad ng mga binilyon ba day nga kuan. Tanawa ha, atong
akong basahon. Kini paduol gamay. Oh, kini siya mo ni siya, nya katuo sa ka-table katong dunay mga kwarta dong. Nga equivalent. Kini 2020 ko man eh. Sige, katong usa pa gyud. Kini. O pwede na itong i-zoom in gamay para nga mabasa na itong maayo. Okay, zoom in na ito ha. O, mauni mga higala ang kuano. Sa may giingon ani nga table, aron nga maklaro tani mga sukit paminaw ha. Sige. Ato ni pagtagad mahigala kay aron maklaro tani o. Cebu areas with most flood control projects in terms of contract cost from 2022 to 2025. Take note ha, take note. I hope mahigalas Vicente Soto nga maoy Senate President ron dili niya mo ingon sa nga ngadto mulikoy sa 2016 to 2022 maoray iyang fokusan. Okay, fokusin na. Ipatawag sa Mark Villar kaysa maoy Secretaries DPWH at the time. Hasta ka manubag sa kakapil, ikaw may Senate President at the time. Straight to the point. Pero ayaw kalinti taon kanin 2022 to 2025. Mauni ang hitabo mga higala. During the time of BBM na ni. Kasi di matingala ana. Ang Malabuyok mga kaigsunan nga unsa ni Malabuyok 5th class municipality no? 5th class municipality. Atong i-compare ko na to ang population sa Cebu City day. Ang sa Malabuyok mga sukit tigpaminaw 20,000 naman ang ilang population. Nya tuwa pa gid siya tumoy-tumoy. Okay dong ha, nakay mapa sa Cebu anay dong names. Ato ipakita ang mapa sa Cebu. O nya, ato ipakita ang butangi lang og reference point ang kananaang Cebu City ug sa kalayo na dito sa Malabuyok 100 kilometers kapin. Ilan ni Kwan? Ma'am Nars Amistad, good morning mo ni ma'am. Tawa Malabuyok ha? 3.3 billion ang ilang flood control project sa Malabuyok. My God. Gisundan mga higala sa Ronda. Pila ning Ronda? Ako isun 5 kato sa tuwa to mga lugar hinuunday nilara ni paminaon oy. Dili ba ni klaro nga red flag? Malabuyok 3.3 billion nga dunay 20,000 lang nga population. Ang Cebu City na lupig nga dunay 900,000 ang population sa Cebu City. Straight to the point. Hain mang hustisya ana napita. Asang hustisya ana? Tata padayon tani ha tanaw sa gilayon dong butangi og puwa lingini ng Cebu City, lingini itong Malabuyok para maklaro to sa kalayon. Dito butang sa layo ang project para dito makitaan.